Hi guys, may hapon ako na hinluan guys kay nag-abog. Kaya ako ng electric fan. Nabog siya guys. Muning patabang karit. Ano po ba ba? Ano po? Saman Meng. Patulog ka naman Meng. Osa, puro na dyan di ba kataon? Sabi ni mo makaon na, di mo na makaon taon. Sabaw siya guys. Hindi siya nangatag yun ah. Yan. Wala na. Bilang ni gabi iba. Naka 22,000 sorry. Naka 2,000 k na siya. Report 4,000 k. Kedua nakasulod. Si mga tagang diri. Kita. Tag ni ba? Sunduan sa kadana boy. Ha? Sunduan sa kadana. Ika nang kanang beans ni ayang beans i-credit. Ba, Oh, pag credit ana, kwarta na. sure ba? Lagi. Nailas bigo. Ang isa man na naglimpyo ang isa guys. Ay po na akong pundo. Ito is. Withdraw na kayo, ipalit na ko sa bagong bayan. Pag credit man nila ani, sila may mo credit ani god. Ato pa niya ng CR guys. Now. Oo, beans ako. Oo, beans. Dagan ako beans. Pani ipasa sa ila. Pagpasa ni i-credit pa nila ni. Tsaka ng Benz. Bagyo Benz. Gulayon. Muna ako ipasa sa ila. Iro mo na i-credit ko nila ni. Kung mo na naawa na. Wala value. Sure ba? Pasa na sa ila. Pagka
Nawa. Bili mo pasan sa ila. Kawawa kaya. Sila mo dito. I-trade ila may ikuang god. I-trade ba? I-trade na mo. I-trade. Ano lagi ang uban kay diretso man sa ila Gcash. Oh, kung kuan eh na may kuan ni kaning na may o lagi. Kuan pupo live. Pupo live. Mo to sa Kubaji, canceling Popo live. Na busy man kuri mo nga baji, wala sa Popo ron. Palisulok. 21 oh, ang akong kuha no. Kang siya. Card, UP card. Oh, Control. Pondo na ako no. Tako na mo ko'y pondo ani Oroy. Di susunod. Lagis pa na sila. Kamata na. Oh, gidaman-daman pa di ay. Sa tulog. Nagdula di sila oh. Tulo ka buk ang nagdula oh. Nagdugo. Ay pagkaidan niya. May games ana. Beans ang gamit ko nun. Marot ya po na imong points kay mo maigidula. Marot ako di mo ko dula kan. Non pangor. Tubig more. Anharam kag dumdum panlabag way agas. Pag may agas di ka maglaba. Para ko. Ano, latay na po tanoy? Latay karon dakpon ka. Aha. Hoy. Wild sana. Ha? Jinimina? Magyum. Magyum ni Anoy? Hindi pa Anoy? Jinimina. Siya nga, siya ngaran? Jinimina, uyaman eh. Jelimina ko nulan. Jelimina. Magyum na, magyum. Kana ako kanang lawas na ako. Ay, sanga naman na nagtubo. Saka. Balik na mong
Yan saka. Ay. Oh. Nakabot na sa. Nakabot na siya, wala. Abot naman din kanto, pero babaw man. Kawan man. Markahe. Ano yung magkadang sangit? Wala may sangitan. Pwede naman lansang ano, pero pingis lang lansang bite. Ikaw din Noy, oh. Para makita ni mo Noy. Di, balik. Ano sabi? Oh. Oh, idukot ba yun? Oh. Bakit ka na agak? Dapak mo siya, Noy. Niya ba? Dili ra pag ubos. Dili parehanaw na uyon ba? Gamay. Otek. Kami lang susang sundang eh. Otek. Otek. Kutu katawi. Ay. Ulang mo, Noy. Ulang ang Yawa. Usap na pasukura na nga. Ulangan. kumot na bikas. Oh. Okay. Anak. Dek. Tunggu ko kayo lagi. Nang. Martilyo daw nang og lansang nang. Otek. Betul lang sang. Agay, basig tiradurun ta karon dia. Alam sang. Satro. Dito iya. Ano kanya pagulit? Si magpumpo ako mo lansang. Adua ka buk nang, adua lagi. Kuya, awak ulanan bay. Ano yung assistant?
Nang, lansa nang, umari nang. Otro? Pila nga, kuyo, kuyo. Ha? Pila stage na yung pagkakang. Ay, lansa nung tres ang. Ay, Toro mo na. Good job! Guys, atong tubaon atong saging guys kay guwang na nao siya nagliti na. Maniak na siya guys. So ato nang tubaon.
Lan, kuha na yung saging na ne. Lan. Ah. Ano sa kanang pagkuha sa talis balingwan nang. Or ba tali mo kuha ni maron? Mo sa ko ron dia. Ang tawag lang wala na sa balingwan ha. Ya, ini mo dayon kay gawa. Buwan na siya guys, pinag-yelo na. Tawag ka si Mama Dong. Hindi na siya pwede lapugan na ni guys, kaya na lubi. Nanong. Lalaki nga buhat, mangayo sa iya kuyab. Sa bagong manang oh. Tsaka na klase nga laki nga pahay sa kuyab. Laki ko nung abot, mangayo ko na sa uyab. Uyab rin na po ni kabit man ako ni. Na diya. Layati mo luro na tanan. Nya mo to. Nya nagabi ta. Nya nagabi ya. Kagway ni Biyet. Nya nagabi. Itong patunto na ni Buyet. O kanang sekreto ra gud ba? Halin ka di guys. Tapos tangan ito.
atong halingan gani kaya na ay hose. Gani ang pinakauna ng mga balay sa una guys. Payag ay. Di uli yung mahudyalan guys, si Malot kay nasilerin yun ug masa pabilian. Butingalan kay duduhagban. Si Malot ikuha ni Diyok.
Nga da guys, bangag na diha, surahan. Huli ang mga laagan. Laagan na baktin. Huli na. Natin saging guys. Dugay na maupos ang kalayo guys kay mga kahoy na akong butang-butang anak. Naposlan niya po ng kuan guys, ginabas nga tabla. Himo ni alan og bangko nga cute. Daw kaning katre. Iya paning wanin ako gilapugan kay iya daw ning kuanan ni alan sa tiil. Agoy. Tiil ramay na kuanan ni guys. Ligon ra man uban ani nga kuan. Ang isa ka tiil mo'y ligon pa, ang tulo ani. Ah, gabok na dato tumoy day oh. Gabok na. Ilisanan. Isa ra ka tiil ang kuan di ay ligon pa. Ilisan man niya kuan. Ligon pa man uban ani kay mga lubi man gud ni siya. Katura dato may kuan. Daw ang salog. Uy. Ne. Ilisanan ang uban guys. Lagi pa. Gayay. Paman niya gipahalingi kay iya maning gamiton. Wala niya natiwas pag-atop na to guys. Ang CR. Nambangan niya pag-atop ganina. Nanay ang igsoon ni Alan guys kay na sila reunion ugma. Oh, excited na kay ni siya kay primero pa di mo apel. Apil o tumero pa apil. Pila naman day. Katulo na ko na jalan. Dami na kabutang dito. Tulo na naman. First lagi ang gibutang. Wala mo gusto yung mga klaro ang primero kay dili invite tanan pabilian dito. Basin. Karon invite gid sila tanan guys. Gispang subay gid tanan ng mga katigwangan nila. Anang tipok-tipok ni sila ugma. Pero ako dili ko makauban. Ano di mga guban pabilian mo ka? Piki man ko.
Ano de? Piki ko nga pabilian. Pilihan niya kung ka. Kamu ra kay kuan, kamu man original, kamu man Yan, original. ako lang anime. Kamu man Ako lagi original. siguro ba? Mo lagi. Ha? Dili ko kauban nila ugma guys. Oo, sige.